Daw nahimong swimming pool ang Dipolog City Boulevard kagahapon. Human mihapak ang dagkong balod. Kita ang paghapak sa dagkong balod sa parte sa boulevard sa Dipolog City sa Buanga del Norte, Martes sa Udto. Tungod diini daw nahimong swimming pool ang lugar. Nahitabo kini ato sa epekto sa habagat nga gipakusog sa bagyong Hener. Sumala si Dipolog City Information Office, lakip sa hinungdan kung anong milapaw ang tubig sa dagat. Ngadto sa boulevard baong high tide ug nagsugat sa batod pa ang tubig gikan sa mountainous region padulong sa mong lugar. May tabo matod pa kini matag buntag ug magdugay og usa o duha ka oras. Dili sab matod pa kini ang unang higayon nga nahitabo kini sa lugar. Hinoon walay nasamdan sa hitabo. Apan nagpahimangno na ang LGU ngadto sa mga residente nga mag-igmat aron malikay sa disgrasya. Actually, there were times before, a year ago, 2 years ago, pag may ganito talaga pag may bagyo, especially sa habagat season, no, it happens, no. It's not really that this is the first time it happened. It happens, pero ano lang, it's just span of an hour or two, balik na naman sa normal.